Pikas ko na. Wop, wop. Wah. Wop, wop. Tuh. Hai guys, ya anak Misalkan itang giingan ah. Ning amin ra ba ni na? Gitu bilan sa guys. Buutan ni si Ja. Ning amin na long. Very good mo guni. Ha, mo ni ako. Mo ni mga right na ko dito. Oh. Sana ako dito. Kami duha ani. First come first serve. Kami duha Ada lang galong kay bisin na lakaw. Ade. Enak ginong ko. Mami. Tukan siya nga. Long, gamay pa ni. Tukan siya. Aman ni, aman na. Aman tu. Amati, aman na. Aman ni o aman na. Iya, iya. Yo Pedro, imo ni. Imo ni Pedro. Di, iya man ni ano niya. Iya, Pedro pag-usap mo ya. Mana? Muna ko njo. Ako po. Aman ni, amatan. Nah guys, nah. Ning istorya na isa guys. Mo unsa ning isang giingon? Itu kuno itu. Namura kay wa man ko kasabot. No, baon sa timong giingon. Kunya to dili na ko piston bay. Kunya ubos na. Kira na. Coba kasabot lang imong istorya, coba kasabot ana. Oh, man, 150. Oh, bato. 1 2 kuno. Nah guys, kinasing-kasing tineng sinultian ijang gisulti guys, kinasing-kasing. Bungo, bungo, ni, ato. Tuwe pangalan ni mo kay ba? Masa mana, masa ni malong. Mawawang man. Lamig bunuon man. Ay, ito na, di maila. Ang mga corner ka. Wato. Ato libo sa likod. Sa mga likod sa likod. Ako si mo likod. Naipuntahan niya to. So dito. Kwarto na lahat. Bonbon. Bonbon ko na bonbon din. Bonbon. Pero kung ano, mura istorya sa siya mga kan baka na trabaho bonbon. Ay!
Guys, ning istorya di ay sida sa igang mga trabaho. Ansa man ay gunbun long nanguhag gunbun. Entang. Og dili nang wag monbon or murag namala siya gunbon. Namala dai sa gunbun guys. Nasa trabaho. Pero guys, kugihan jud na si Jang. Kay na si cellphone. Namuha ka sa glubi. Na gipakita ito yung na siya number gani ba kisat mo number yung gipakita. Buutan nga bata guys, giamit ning amin po na ho. Luoy long no. Pero kuyaw siya nga mag-amang kay kuan kana na siya maritok ng istorya ba. Dai gamay ni Jamalitok. Muna ka? Wanta naman man. Wanta na tayo? Hindi, nagat silang. Ay! So guys, nag-ilan si Jang nga barkada sila nilungyan niya. Let's go siya nga barkada pa mo. Berkana mi. Berkana mi. Kada mi ani. Ato sa ako. Kada mi. Sukad to mga pila ka Ini sa kukay kong bana nakainom na ko. Oo guys, sige ingat mo. Salamat ha. Balik ako kay ko ng kaluha. Oo. Bana ko Irwin sa Edwin. Karang Irwin sa bana sa kaluha na si Irwin sa bana sa Edwin. Oy, ay po. Ay may lang. Sa sige. Erwin og si Erwin. Bana sa iPhone. Garaan na ni guys ba basta makain mo. Magbaki ka man ni lakon ana. Sige dito. Nga naman na, gibutang na dito sa imong likod, tolong! Kuyawa! Gisumsak na dito sa butin niya. Malingat ko rin. Diyan na. Ha? Ikaw na kuno po yung kuwanan. Si Jana Dekod. Ay, silang duha. Gakas ko na sila. Oh. Ito kung ipadawari guys. Isang kita agang cellphone kay i-vlog ko silang duha. Ang ana. Ala na. Sila ko nung duha, magduog ko na ko ng gabi una. Hindi ka to kung nung niya, hindi siya ganahan mga abay, pati. Laki kay iya. Ato. Togo. Matugos lagi ko na siya. Kaya na ko nung laki, primero rin lood. Tininood. Pero ang nakita guys, ka tininood din isang mga gisinyas guys, isang nalitok nga. Lugos maklaro. Tininood din na imong mga sulti no. Sa sunod, Kalang imong mga sulti ba, tininood din na imong istorya. Tininood. ang imong istorya, tinood yun. Ang imo ko lang istorya tinuod. Nagipon rin ako. Bungo. Usga lagi ko no. Ngayon ko na siya. Kasi pa sa ilo. Kasi ako na nahubog na. Okay. Pero muli na ko na. Oh, na, nalitok. Nakalitok ko, anak ko ni kwarta guys na ha. Wala kwarta. Ana, warta. Ta, ansa?
dagat. Ito dagat ko masuk. Masuk siya. Namasok. Ano kubitan ng kuno siya bugaong. Papa. Te. Pagkasi. Ikaw po na lang, Pagkasi din ikaw. bugaong pagkasi. Papa. Te. Imo papa to papa. So. Magayon lang kuno siya sa ilo kang iyang papa duha. Kini iyang papa. Kini iyang papa. Diato ko siya sa Tacloban. Dapat tig sulpan guys. Tacloban. Diato Muna sa tig Tacloban. sulpan. Og taga balik siya sa Bohol. Ako siya kangay dito sa Tacloban. Ikaw sa Tacloban, balik siya pabalik-balik. Imo papa ni apit papa. Oh. Niwang siya guys. Kaya umahimo magdo ko ning duha karong gabi na. Pero ako sa gibalikan. Hindi pwede. Ay wa ko maana. Patay din ako. Ngayon ako no siya pasaylo ni Marino mula noon. Nga iya ko no kong dadon sa ilaha. Patay ko na sa papa, mahabag mo ulit. Okay. Ay. Nga doon ko sa paglalong papa. May kaso mo sa una, China siya. Gipreso rin. Nanumbag siya sa kanang bumbong sa salingan lalipin. Hindi lang mo siya. Isa pa. Patay utrohon panimo. Isa pa nga kas, di na siya mautro. Di na siya mautro siya kas. Hantu. Oo na nga. Mahulog ko siya karon, musakay sa sakayan, mutabok siya sa slite. Ako gara-gara ulit. Tininawad na ba na isang sulti? May, tininawad na isang mga sulti. Langoy ra ka anak, langoy uli. Slite. Ano Okay, gimingaw ko siya dito sa Tacloban. Hoy, Ano mami? Kuminaw. Ito. Paminaw sa. Okay. Mami, kami ito ang mami. Hoy, paminaw sa. Niman. Aron na. Imo pa paminawa sa. Bete. Pagkain masumungan eh. Oy, siya lagi. Ay, ako. Hoy, di ko taga Ay, Tacloban, malitong pa isang tagaliti gamay. ko. Beto. Oh, tanang beto. Ay, makadungog dahil ni siya. Ano ako gara-gara ulit? Tininawad na ba na isang sulti? May, tininawad na isang mga sulti. Langoy ra ka anak, langoy uli. Slite. Ano Okay, mami? gimingaw ko siya dito sa Tacloban. Hoy, Ano mami? paminaw. Ito. Paminaw sa. Okay. Ano mami? Kami ito ang mami. Hoy, paminaw sa. Niman. Aron na. Imo pa paminawa sa. Bete. Pagkain masumungan eh. Oy, siya lagi. Ay, ako. Hoy, di ko taga Ay, Tacloban, malitong pa isang tagaliti gamay. ko. Oh, beto. Oh, tanang beto. Ay, makadungog dahil ni siya. Ano? Wap, wap. Wap, wap. Oh. To. Uming, uming. Uming, Ah, uming. ito. Ato. Oh. Ay, tubig sa ato. Magkabati niya dinhi, kani dinhi magkabati ni gamay. Ay, Mao din ang isang Oh, kuan. kabati gamay. Kasabot. Pero ang karing usa di kari kabati karira. ay, naigamay dito. Guys, ang isang ngadunggan, dili kadunggan. Ang isang tuo kadunggan, naigamay nga madunggan. Meme. Oo na ay. Dana. Dugay mo kami sa sapon. Oh, basta mag-istorya ka ang neto. Hinapon na. Okay na. Hoy, Ang yung kagwa, hinapon na. bawal ang ubog. Bawal. Bawal ang hubog. Ang sakto na. Okay, Anak start na. na. Asa? Dana. Okay. Hoy, Lang, lang. anak dinhi, anak. Okay. Marata. Oh, guys. Pagka anak o anak. Basta guys, kaya nakakita na mo sa bata na yung Okay. uming. Dana. Okay. Kikunda. Gina. Sa tijangan. Dwarf. Dwarf? Dwarf. Beto. Snow White. Snow White and the single dwarf. Beto. Dana. Okay guys. Mara to guys. Nang salamat. Tupaliw ko sa mag-subscribe sa akong channel. Maralong bulanon. Daghang salamat and God bless us all.